Prado pa dani amo ang kuan oy. Magihaw may rog baboy mga pre. Makita ninyo nga ang mga bayabas wanay udlot, pero ani. Upa wanay udlot. Ana gitambal sa gidna. Mga buni. So karon sorbiho na to ning dalan re. Muna daagyanan na to padong sa babuyan. Apurado pa dani amo ang kuan oy. Magihaw may rog baboy mga pre. What's up, pre? Oy, ikaw may nakumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon. Ikaw na'y bahala sumpay dia, pre. For to this video, pre, as a maningilay nga Torque diri sa Davao City. Pero wala tag Davao City ron, pre. Nya dili sad ta maningil karon. Mag-ihaw ta karog baboy, pre. Ubani ko dinhi. May na lang, pre, ba makabalo mo unsaon pagdumog sa baboy, unsaon pagkumot sa tai sa baboy. May Ihaw baboy. muna yung ihawon niya guys. Ihaw. Patay kapiti na pagkaon niya. Ikaw. Hi Matt. Sana. Sana. Tubig. Mag-swim ka? Swim? Swim lang. Swim lang ba? Tumba na. Ipauli na mo si Matmat dra, pre, oy, kay murag siya may nasakitan sa gibuhat na mo sa baboy, pre. Parta niyang hilaka, pre. First time guro niya nakakita, pre, ba nga gituok na ko ang baboy, pre. Touch screen. Na-touch screen na ng tayo. Bigyan ni mo potes. Pag makita ninyo nga ang mga bayabas wanay udlot, pero ani. Upa wanay udlot. Ana gitambal sa gidna. Mga buni. Hello, guys. Di ba mo tingog Matmat, guys? Hoy, lain ka ako. Ano mong kagisan? Diha, pre, gisugda na mo nagkagis ang baboy. Mao mo jud na siya ang proper procedure, pre. Butangag ininit ang iyahang lawas unya kagisan, pre, kay para matanggal tong mga panit-panit bitaw niya, pre. Kung sa tao pa na, pre, mura kag nagkuha og sunburn sa lawas, pre, ba? Kani, pre, nga pagkaihawa, pre, kay graduation man ni Dudong gabi. Di karon gilitso na ni siya, pre. Unya birthday po ni Ikoy karon, pre. Shout out po na ako nag-birthday, re, pre. Kay likers biya na. Nya tig-comment mo na sa tong TikTok, pre. Okay, congrats mo na to si Dudong Torita, pre, nga pertagihawd yun pag maayo ang college, pre. Gini-graduate man gyud siya, pre. Ni-discarte gyud siya, pre. Discarte niya na pag diploma. Gisabay gyud ang duha, pre. Okay, congratulations na to ang tanan graduates, pre, sa Davao Oriental State University. Labi na ang mga gikan og Marayag National High School, pre. Congratulations sa inyong tanan. Ang inyong mga kahago, inyong pag-antos, ang inyong pagpaningkamot, ang inyong determinasyon para makahuman yun og college, pre. Nakahuman ra gyud mo, pre. Kami dire, pre, nahuman ra pud mig tuhog aning baboy, pre. Gidala na ni dito sa balay kay dito man ni tuyokon, pre. Unya gidalahan na lang pud og lamas ni Mads dire, pre, kay para di na siya magbalik-balik ning area para tabi ning layo ari, pre, mo agi pagtulo ka sapa before maabot ning Luy say Luy layo ra mo kay Luy sa tangad, pre, nganon na Luy man to, pre, no. Gisurvey po na ako ni kadiyot akong dako pod kayo nga yuta, re, pre. 15 hectares pod ni siya. Gichik ba og na pa bang mga tanom og nitubo ba gyud? Ang tagiyar giwa ni tubo, pre. Nice. Naagi mga tanom, pre, kay nakagulay-gulay man mi dre. Nakadaman mig talong, dre, pre, unya amo ang gitiradahan og salad nga pagkatirada, salad o init pa karang pinay nga ana, pre, ba salad nga pinatamis-tamis nga pagkatirada patang lamia, pre, oy. Mao pod ni akong craving sa tong nako sa Davao, pre. Sige kog pangita og kanang talong lagi, pre, nga gibutangan og tono. Oh, kana tono kanang sa lubi bitaw, pre, kanang pugaon sa lubi ba. Dire ra ko taman, pre, kay gisiko naman ko ni kumare dire.